Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gihagit ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang retired military officials nga mopasaka og formal nga reklamo kung unsa ba katinuod ang giingon nga kudeta batok sa Marcos administration. Giklaro ni Teodoro nga wala sila'y nadawat nga impormasyon sa giingong third force nga gusto kunong mungkagon ang gobyerno. Pero kung naay ebidensya, iyang gihagit ang nakahibalo bahin sa giingong plano nga ipaagi kini sa formal affidavit ug iduso ngadto sa mga otoridad aron na imbestigaran. Sumala pa sa retired general sa Philippine Air Force nga si Romeo Poquiz, dunay nagplano nga magkudetami. Apil kuno sa plano ang pagpamomba ug assassinations aron mapatalsik ang mga naglingkod sa gobyerno para pulihan og civil military junta. Apan giklaro ni Teodoro nga wala pay impormasyon nga makapasuporta sa gingong mga kudeta. Kini sa mga tong update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa man pa mga balita ug update. Amping tang tanan.